Unsa man oy, kuya wa pud mo salam kog tagris oy. Alangan pe, naama ka sa dapat. Maglisod na lang kong salam. Uli na yung tab sa makasaban kong kuya. Dili lagi to masuko. Ako'y bahala. Nagkasaban ko to tigres. Dili lagi na. Ako'y bahala nimo. Yan na, magsalom-salom na to. Ninduta na akong bagong pusil-pusil, oy! Kusog man kayo mo pusil, bay! Kaso lang, dali ra kayo mahutan og tubig, bay! Mahal pa jud kayo kung palitan niyo niya, ingali ra di ito! Dito di ko sa unahan! Pasoy-suyaon ako to mga bata dito sa akong bagong pusil-pusil ba? Wala may mga bata diri, abay! Hala! Naalagay na ligo sa sapa! Kinsa ka na nangaligo diha, abay! Bana, ba jud kayo? Ay! Tama! Nakuha na lang silang tinatirahan na niya sa ang bagong pusil bike! Harun lang mo! Tistingan din ako ni sa inuha akong pusil-pusil, be! Sama, Jeremy, oy! Manguhan, mga tubig! Lir, sa plate pa kog tubig, kulamon. Sama rito na na-plate, be! Kita raman doon, Adria! Ambot lang oy. Nag-away na silang duhabay! Wala dyan sila kabayo nga! Ako din silang tira-tira! Tirahan na po, be! Ang saan ba dyan ang Jeremy ba? Kinsa na isig marira sa tuwa, Jeremy! Wala ang puy tao diri ate. Dari no, pero kinsa man isig tira sa tuwa! Huwag yan po sila kabantay, bay! Sabi ka mga liba! Dito na po ko sa unahan, be! Masakpan lagi na sa'yo marira sa kuha ba? Impas mo yun sa kuha ba? Dariya na po ko pwesto, be! Para dili na po ko nila makitan ba? Sige, paglangoy-langoy, Jud! Sige, dula-dula pa, Jud mo! Ay! Ikaw na isik manira, makikang ha! Hala! Nasakpan ko! Ikaw na isik manira sa mua, ha! Ay, siya rin sig palira siya to ate. Unyate, unsaon na pala siya. Ako ba din nagsiktira sa inyo, ha? Diliman! Nasakpan na may kanya, budinay ba ka? Taka naman ka, budiday! Ako di ay! Muli na ko'y! Uli, gyapon! Alira ko diri, ha! Kalate, gutday, gutday. Ako ba di